Man ni ka diri, wa man ka ingon nga naa ka sa sulod. Saan ka oy? Kabalo ka nga libang ka. Sa muka ni mo oy. Mura man kag kuan diha. Kabalo nga libang ta, sige ra kasuko. Bahuan ni mo kuan oy, no samtang ka. Kimi! Kimi! Kani malipay na jud si Kimi ani, nakakuha jud kog pusit nga gikan sa kanal, dagko kayo. Charo. Kani may nindot kay tiba-tiba gid amo ang pamahaw karon. Ang lamia niya adobuhon niya ang kaning isa akong kilawon perting lamia. Tambok kay ako nakuha nga gikan sa kanal. Asa man ka di kanal dagkuha na oy? Aw, gikan ni sa kanal, te, kuha na ko ba? Nadi sa kanal da kadong. Aw na kayo, te. Dagko gani kayo no nagbula-bula man dito sa kanal, nakita na ko. Ah, ako nagidakop mo ni tambok ni karne no kakita kang Kimi, te. Wala na pa daw. Wala ka kitang Kimi. Wala basi na sa likod. Ah, tanawan ako, te, ha. Kay ako ni paluto karon, te ba. Di, di. Kimi. Kimi. Asa man to si Kimi oy? Kimi. Uy! Naman ni kadede, wa man ka ingon nga naa ka sa sulod. Saan ka oy? Kabalo ka nga libang ka. Di ba kanang nakoy pusit dito ha ba nakuha na ko sa kanal? Lutoon tayo nimo. Di ba? Ikaw luto ka niya to no kay gikan ba kog kuha na to no panikop dito ha. Nga, hago kayo ang pagpanikop dito, tunok-tunok pa ko. Susay nalibang pa ka. Ang sa taon ka, eh, dapat itingog ka nga naa diya ka sa CR, no? Sa taon ka. Muna muna kung tawag sa imo, ha, dili man lang ka mutingog. Alangan kung sige kong istorya, libang man ko. Mao gani no, dapat pagtawag na ko sa imo, ha. Nitando, dayon ka na ako sa CR, ana ba dili ka maghilom-hilom ka. Sa muka ni mo oy. Mura man kag kuan diha, kabalo nga libang ta, sige ra kasuko. Bahuan ni mo kuan oy, no, sa taon ka. Bubuhi na baho kayo tay. Mo man ka na ba day tae nga humot. Unsa naman taon ni? Ngano naabot mga diya karlik? Pandaman ning iruwan ni. Wa na kong pusit. Karlik, naunsa man taon ka uy, ngano imo manggikaon ang pusit diriya? Unsa may sudano nakuha ni karon kay mo manggikaon? Ano nakabuhi man ka nga nara man ka dito gitali? Anong naabot man ka diri sa lamisa? Ah, unsa man tawon ka uy nya unsa may kaunon na mo ani karon, unsa may luton? Nahurot nimo tong tulo ka pusit kay perten dagwa. Giunsa man taon nimo to uy, iluwa bi iluwa. O perten nimo busog ka. Unsa man tawon ka uy, alam eh, unsa man taon ning iruan ni uy. Mao pay way sudan nimo paghihinay ka na akong pusit ha. Damay. Diri ra man gud ka ngano nakaabot man ka dito sa lamisa. Sulod dito imong mga anak ko, patutuyat imong mga anak. Sulod. Sulod. Unsa man tawag kang iruwa ka uy? Wa na ni. Usa may lutoon na mo ani pamahaw karon kay gikaon naman sa ero. Ting Marites. Te. Ting Marites. Isa ba ginatawag nimo? Te, nagabantay ka sa kunukos niya sa lamisa, te. Na wala na ba? Ni ani man gud te. Ganina paglakaw na ako, pagbalik na ako, nawala na akong lukos niya, niya naaptal akong iro na ko nasa lamisa ba, nakakita ka? Basi gikaon to si mong iro. Na niabag na ni dili ko katuo te pag ikaon sa iro ako ang pusit na ako gibutan ako kadag ko ato makaon niya kagambay ra kinaon ng iro. Ay kung basta ili dong. Ah, tugang tinuod ikaw nagkuha no. Wala ay. Pastila nimo tungga lang te ba. Wala lagi. Ang iro ba nagkaon to kay siya pangutan na to. Nayabag na ni karon. Ay dili ni pwede ay pagtugang tinuod te, oy tugang tinuod ba ikaw nagkuha no. Dong ay ko pasangila dong ay. Ako nagkuha si mong lukos. Pabarangay ta ka pa. Pasangil kas kuha. Mutana ra mong gugutin unsa man taon ka mabot na magpabarangay pabarangay. Bawa di ba pataka ka pasangil pa butas barangay na di pataka ka pasangil. Stila rin kalaki ni. Oh, naabot mag barangay barangay. Eh. Duda jud ko bagi kuha gito nating marites ang pusit na ko ba. Dili jud ko katuo nga ang akong iro nagkaon sa pusit. Binuwang man ako eh. Unsa ka kardong? Ang akong pusit nga gidala ba. ba nawala di sa lamisa. Duda gani ko no nga sa ting marites ang nagkuha sa pusit. Nganong gibiyaan man pud nimo? Alangan gipangita di ka kay ako'y pahinlo ang pusit sa imo niya karon pagbalik na ko diri sa lamisa. Iro na ang pulis sa lamisa nako nangawala na ang pusit niya. Kinsa may dili makaduda ana wa pa dilain silingan diri sa ting marites raman. Aw iro man di ay mong nakitan sa lamisa. So iro ang nagkaon ay patagag panangil sa atong silingan. Ah, mao pa inong wad-an tag sud-an mas mudapig pa man ka sa atong silingan ay wa man kay pakabana si mong partner oy. Pandamay ni silingan na nato nga mao pay patag-hatag ang sud-an diri niya. Mangunay ra man di ay silingan. Ay no. Garlic! Li! Ipasanin ka li daw di sa pusit. Ay, kaluoy. May daw, pasimot na sa baba, be. Eh, muna, manggod. Luya, ani akong bibi. Uy, napasanginlan man ni daddy. May dabihag. Ah, Bagay jud mo pariso na imong alaga nimo ba? wala, manggod na siya nagkaon. Wa nagkaon alaga nimo nga sungkapan. Di ba, Carlic, wala ni mo gikaon? Tano-tano makasakwa. Ano, day ka? Usabot ba yan ng iro? Bagay jud mo pariso ng iro nimo.